Nakahibaw ba mo nga ang pinakakusog nga linog sa Pilipinas nahitabo ni adtong Agosto 17, tuig 1976 sa Muro Gulf sa Mindanao? Ang maong linog adunay gikusgon nga magnitude 8.1 o gisundan kini og tsunami nga mikutlo sa kapin 8,000 ka kinabuhi. Kapin sa 10,000 ang mga naangol o kapin sa 90,000 ang nawad-an og Pinoy-anan. Ni adtong taknaa alas 12:11 sa tungang gabi, samtang nahinanok sa pagkatulog ang mga tao, kalit lang silang gipukaw sa makalilisang nga pagkurog sa yuta. Apan, dili pa di ay tumao ang katapusan. Pipila ka minutos lang, human sa kusog nga pag-uyog, misunod ang usa ka dakong tsunami nga misuyop sa mga baybayon sa Cotabato, Lanao del Sur, Sultan Kudarat ug Sulu. Ang mga dagkong balod nga sama sa kadagko sa bukid mibanlas sa tibuok komunidad. Miguba sa mga kabalayan ug daghang pamilya ang nahanaw. Kini nga hitabo gitawag kini og The Killer Midnight. Ni adtong 1976 ug hangtod karon nagpabilin nga pinakakusog ug pinakamakamatay nga linog sa kasaysayan sa Pilipinas.